Unsa naman pud akong trip karon oy? Wala baya mi tarong klase kay nag-exam raman sila unya dili man ko kabalo. Tama ra pud nga dili ko musulod. May pag magdula ko, malingaw pa ko. Exam dili jud ko kabalo kay bugo manggud ko. Mangita kog tripping be, pero magpalandong sa ko kay init kaayo. Hay, kainit sa world oy. Guwapo kaayog timpo karon bay. Tama ra gyud nga wala ko ni sulod kay magdula ra ko. Ako si Takuri, gamay ug dako. Kini ang bisbisan o kini ang gunitan. Kung pabukalon mo kulo-kulo. Unsa man akong buhaton ha? Gilaay naman ko oy. Bag-o baya jud kayo ni akong uniform gipalit ni mama sa Davao. Pero dili gyapon ko magtarong eskwela kay kapoy. Unsa man akong buhaton ron ha? Gutom na ra ba kayo? Hala, naalagi na'y tao dira. Garaan nila oy nagtent-tent bay. Naa siguro na sila'y pagkaon diha ba? Bidaw bi, maniid ko kay basig naa na pud ko'y makawat ron. Hala, naagyod sila'y pagkaon bay. Tama po, di gutom ko. Kuhaon ako na para makakaon ko. Hala, naay saging. Lamay kay naisugba ba? Dugaya po anak nila muhawa, uy. Ubani ko ninyo be diha sa unahan. Mag-picture-picture para nako imay di. Tara, pagdali lang ha, kay init kayo. Hala, nang lakaw na sila. Makuha na gyud ako ng saging ron. Tuwa pa sila sa layo. Dili ko na nila makitaan. Dugaya pud ani mo baga uy. Busig makitaan ko ato nila ba. Grabe ba ya jud kay kaso. Sisiga na! Makasugba na kong saging! Ang unggoy mukha og saging! Makakaon na dyan ko, ani! Saan man ako niha para maluto dayon? Gutom na ba kayo ko? Ay, tama! Taklob sa akong balunan! Maluto na gid ni ron. Napagod naman ni oy. Pwede raman ni. Makaon raman bisag pagod. Bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari. Gato picture no. Sa masaging na to. Nabuang na lutuon pa biya nato to. Kinsa may nagkuha ato? Na, kabuang na. Taysa. Pepay pangitao na to. Sige. Mas ito napitan saging na to. Taysa be. Murag saging ron na ni Maho ba? Pre, nayagaso sa bagno to. Putik ka may murag ang saging ni gisugba ba? Tara! Fights na ni. Mukaon ako. Kainit oy. Yummy oy. Arang-arang jud di makakawat ta ba kay makakaon jud ta. Hoy! Ngano'y ikawat mo namang saging? Mga untakol. Nangagda pa murag iya. Ako maning balon. Oh, tanawa. Klaro kayo amo ah. Ay, giluto raman ako ni para sa inyo ha. Ikaw mataa ka ha? Dre, Sorry, nagod ko gigutom para mangwan.